Higala, kumusta? Nining mga takna atong i-address ang usa ka pangutana nga siguro ang uban sa inyo nagdagan pud ni sa inyong una-una. Ug mao kini ang pangutana. Kung ang Dios gugma, maayo, makagagahom sa tanan, nganong ang kalibutan puno man sa kagubot, puno sa kadautan? Dili ba niya kaya pugngan kining kawat, ang pag-rape, ang pagpatay, o guban pang klase sa kadautan nga gakahitabo karon sa kalibutan? Wa ba siya gahom sa pagpugong niini? Sa pagbuhat sa Ginoo sa tao, kung atong tan-awon sa Genesis creation, puro maayo ang iyahang gibuhat. Ang tumong sa Ginoo para sa kalibutan ug para sa tao, puro maayo. Mismo ang pulong nga Eden, kung asa gibutang si Adan ug si Eva, ang isa sa meaning niini, pleasure. Kumbaga, maayo, pabibisaya sa pleasure. So, pleasure. So, kumbaga, para sa kalipay, kamaayo, para kang Adan ug kang Eva. So, mauna ang tumong sa Ginoo para sa tao. Kung ato pong tan-awon sa Psalm chapter 100 verse 5, nagingon diha nga, "The Lord is good. His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generations." So, unsa daw ang Ginoo? Maayo ang iyahang pagkamaluluyon hangtod sa kahangturan. Si Jesus mismo, miingon siya, "He that hath seen me, hath seen the Father." Siya nga nakakita kang Ginoong Hesus, nakakita kang Dios Amahan. Sa ato pa, kung mangutaan nata kung unsa nga klase ang Ginoo nga atong ginasimba, tan-awon nato ang kinabuhi ni Ginoong Hesus. Kay si Jesus, ang isa sa iyahang mga rason nganong mian ni siya diri sa kalibutan para i-correct kung unsa giyod ang Ginoo, kung unsa ang iyahang kinaiya, kay dunay misrepresentation nga nahitabo sa kinaiya sa Ginoo. So karon, kay gi-reveal man ni Jesus kung unsa nga klase sa Ginoo atong ginasimba, isa sa mga example nga gusto ipakita sa Ginoo sa atoa, di kang Ginoong Hesus, is mabasa nato sa Mateo 20, versikulo 28. Og siya miingon, "Bisan pagani ako nga anak sa tao, wala mo anhi dinhi sa kalibutan aron alagaran, kundili aron mo alagad ug mohatag sa akong kinabuhi sa pagtubos sa daghang mga tao." So unsa daw ang rason nganong mianhi si Jesus Christ? Wala siya nianhi diri para alagaran siya. Wala siya mianhi diri para serbisyoan. Siya mismo ang miserbisyo. So ingon ana nga klase sa Ginoo atong ginasimba. Karon, mangutaan na ta, nganong dili man kabasta-basta og sulod ang Ginoo sa tao? Ug undangon ang mga pagpatay, pagpang-rape, kawat, disgrasya, ug uban pang mga dautan kagahitabo karon sa kalibutan. Giingon sa 1 John 4:8 nga ang Dios gugma. Siya gid mismo gugma. Kung mag-una-una ta gugma equals Jesus Christ or Ginoo. Unya, kung maingon po kumusulod po sa itong una-una, ang Ginoo equals gugma. Sa Jeremiah chapter 31 verse 3, ang Ginoo nag-ingon po diha, "Si Hiuba sa kanhi pa nagpakita kanako nga nagaingon, Oo, gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan. Busa uban sa mahigugmaong kalulot, gidani ko ikaw." Ang pagtratar sa atoa sa Ginoo, ang iyang pag-manage, pinaagi sa gugma. Klaro kay nang agiingon sa verse. Gidanita sa Ginoo, dili pinaagi sa pagpersa, kundili pinaagi sa gugma. Nganong importante nga ato sa ning i-establish? Niagi nga video nga naguluhan og good news ba nga dunay Ginoo, nga para mag-exist ang gugma, kinahanglan og at least duha ka entity or duha ka party. Then para ma-experience nato ang perfect love na kinahanglan to at least minimum of 3. So, di na ako na balikon pag-discuss, ako na nang gi-discuss niya ito nga video. So, nga anong importante nga atong i-establish nga ang Dios nga atong ginasimba, ang iyahang pagdani, ang iyahang pagtratar sa atoa, gugma ang iyahang pundasyon ni ana. Nga naman, para ma-experience nato ang gugma, nagkinahanglan kini og kagawasan sa pagpili. Sa ato pa, compulsory, adunay choice, adunay freedom to choose, adunay kagawasan sa pagpili para ma-experience nato ang gugma. Akong usbon, dili pwede nga walay kagawasan sa pagpili nga magpatigbabaw para ma-experience ang gugma.
Pariharan na sa pagpanguyab ba? Dili nimo matawag nga gugma ang nagpatigbabaw niya ng imong gipanguyaban kung gitutukan nimo sa kutsilyo para sugton ka. So dili na sa gugma. So pinugos nga pagsugot. Dili out of love. Niining kagawasan, nagtaban po ni og risgo o risk. Unsa ang risk nga pataban niini? Or nganong aduna may risk? Ang pundasyon sa pagbuhat sa Ginoo sa atoa, gugma. So for us also, may eksperyensya nato ng gugma, kinahanglan po tahatagan og kagawasan sa Ginoo. So unsa man ang risk, unsa ang risgo niya na? Pwede nato siya pilion or dili. Mauna ang nahitabo dito sa Garden of Eden. Sa pagpakasala ni Adan ug ni Eva, na fall out of love sila sa Ginoo. Ngano man, mas gipili nila ang ilahang kaugalingon, ang ilahang selfishness, mas gipili nila si Satanas kaysa sa Ginoo. So na fall out of love sila. So mauna ang risgo nga giatubang sa Ginoo. Ang Ginoo sa iyang all-knowing nga kapasidad, nahibalo na siya nga sa pagbuhat niya sa tao adunay girisgo. Ug kini mao nga adunay chance nga dili siya pilion sa iyang binuhat. Dili ta mga robot nga wala tay choices, wala tay pagpili. Mauna ang pundasyon sa pagbuhat sa Ginoo sa atoa. Pariha ra pud na sa pagpanguyab. So kita mag-agad ta sa desisyon sa atong gipanguyaban. Sugton ba ta or dili? Singon ana nga pamaagi, ma-exercise nato ang gugma. Pakit-on nato ang atong gipanguyaban sa atong effort, sa atong time, nga givalue ta ka. So mao na ang atong expression sa gugma. So ang atong gipanguyaban, tan-awon pod niya, i-evaluate niya ang atong gipakita sa ilaha. So magdepende na sa ilaha kung mo-respond ba sila sa gugma ang atong gipakita. Mo-respond ba sila pinaagi sa pagtubag nga oo or yes, gisugot na ta ka. Ang Ginoo pod, gipakita niya sa atoa kung unsa siya kagugmaan sa atoa. Pinaka-effort nga gipakita sa Ginoo kung unsa siya kagugmaan sa atoa, tanawa ang kalbaryo sa krus. Apan, maulagi na, dili ta mapugos sa Ginoo nga pilion siya. Hatagan ta niya og kagawasan sa pagpili. Ingon ana ang basic nga function sa gugma. For love to be experienced, kinahanglan adunay kagawasan sa pagpili. Freedom to choose. Kung ang Ginoo mosulod lang basta-basta sa kinabuhi sa usa ka tawo para pugnan ang pagpatay, pugnan ang rape, pugnan ang pagpangabit, pugnan ang pagpangawat, or kung unsa ba na nga daotang binuhatan, gi-violate sa Ginoo ang iyahang kaugalingon kung unsa siya, which is siya gugma. Kung mauna ang iyahang buhaton, dili na siya matawag nga gugma. Maunang, nagingon po ang Ginoo sa Revelations chapter 3 verse 20 nga behold, I stand at the door and knock. Nanuktok ang Ginoo sa atong mga kasing-kasing, sa pultahan sa atong mga kasing-kasing. So, kung maglantaw tag usa ka gentleman, ang Ginoo na ang pinaka-gentleman. Nga naman, hunaw na niya, aduna siya gahom sa pagbuhat sa musulod lang siya basta-basta, nga wala iyatong permission, wala din na respeto na tong choice. Pero ingon sa Revelation chapter 3 verse 20, ako nagatindog sa pultahan sa inyong mga kasing-kasing, nagapanuktok. Unsa ingon sa pagpanayon? If any man hear my voice and open the door, girespeto sa Ginoo, girespeto ni Ginoong Hesus ang atong mga choices. Ay ra siya musulod sa ato ang kinabuhi kung pasudlon nato siya. Sa ingon ana nga pamaagi, nakita nato kung unsa kagugmaan ang Ginoo sa atoa. Girespeto niya pag-ayo ato ang mga desisyon, ang atong mga pagpili. Dili po nabot pasabot nga pasagdaan na lang ta sa Ginoo. If God sees something sa ato ang kinabuhi, sa iyang all-knowing nga giposes nga kinaiya, siya nahibalo sa sinugdan o sa katapusan, mo intervene siya sa event, dili sa choices sa tao. Ang Ginoo mo intervene dili sa choices sa tao, but sa event. Or, dili na po siya mo intervene. Isa ka example ni ini, mao ang kinabuhi ni John the Baptist o John the Revelator. Ang kamatayon ni John the Baptist sa mga kamot ni Herod, pwede unta to siya pugnan sa Ginoo. Pero, nakita niya nga nahuman na ni John the Baptist ang iyang purpose sa kinabuhi. So, sa unsang pamaagi, gipatay si John the Baptist. So, gipugot ang ulo
Kung atong ikumpara sa kinabuhi ni John the Revelator, nga mao ang author sa Book of John, dayon sa 1st, 2nd, and 3rd John o sa Book of Revelation. According sa history, gilunod pa siya sa nagbukal nga oil. Unya, wagid siya namatay. So, unsay gibuhat? Gibutang sa susa ka isla nga nagngalan og Patmos. Sa ingon ana nga duha ka event, makita nato nga aduna pay plano ang Ginoo para kang John the Revelator. Ang Ginoo sa iyang pagdumala sa atoa. Sa gingon ko na ganina, dako kayahang pagtagad, pagrespeto sa atoang mga choices, sa atoang mga pagpili. Nagingon ang Ginoo sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 37. Kamu nga mga taga Jerusalem, ngano man nga gibato ninyo o gipamatay ang mga propeta sa Dios nga gipadala diha kaninyo. Dugay na akong nagtinguha nga tigumon kamo og atimanon sama sa himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, apan dili ninyo kini gusto. Si Jesus gusto nang ipaabot nga ang Ginoo dugay nang naghandom, dugay nang naninguha, nga mobalik sa iha ang iyang mga katawhan. Pero unsa ingon ni Jesus Christ dito, dili nila gusto. Sa ato pagrespeto, pag-ayo sa Ginoo, ang pagpili sa iyang mga katawhan. Isa pa ka verse, basahon nato. Revelation chapter 22 verse 17. Miingon ang Espiritu Santo ug ang babaye nga kasulunon, dali! Og ang tanan nga naminaw, moingon usab nga, dali! Sa bisan kinsa nga giuhaw o gustong moinom, muduol og mudawat sa tubig nga nagahatag og kinabuhi, wala kini bayad. So nag-imbitar ang Ginoo sa atoa. Pero, sa gingon ko na, magdepende sa atoa kung mo responde ba ta sa imbitasyon sa Ginoo o dili. Kini mga gakahitabo karon sa kalibutan, ng mga kadautan, gihatagan ta og tsansa sa Ginoo nga makita kung unsa ang kinabuhi nga wala siya kumpara sa naa siya. Gihatagan tag tsansa sa Ginoo nga ma-experience siya nato ang kinabuhi, ang kalibutan nga dili siya ang naguna, nga dili gugma niya ang nagpatigbabaw. Selfishness puro ang nagpatigbabaw karon sa kalibutan, which is kinaiya ni Satanas, self-serving. Ibutang lang kanunay nato sa atong una-una ang tumong sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Puro maayo. Sa sunod nga video, atong diskubrihon kung nganong wala gipatay dayon sa Ginoo si Lucifer nga nahimong Satanas. Nga pwede man tanan niya buhaton. Pwede kaayo na niya buhaton gyud nga patyon dayon niya sa Satanas para di na nato ma-experience ning tanan. Sa sunod nga video, sulayan nato na pag-discuss ang Dios magapanalangin kanatong tanan.